Kumusta man imong kasal, Brad? Kira kayo, Brad. Okay ra. Nalaan ko roll on dito, Brad. So good day mga kulungo, good morning. So nakakaroon diri sa TransAsia. Napito ta maabot og Cagayan. So ano yan na yung mga higala, mga kulungo, ang aftermath sa kaon. Grabe, busog kayo men. Gimingaw mi sa lasa sa kwan, sa halang-halang. Only here iniligan. So kung mulaag mo giligan, naag mo diri sa halang-halang. The best kaayo. Nya daghanon ninyog sili nara. Daghanon ninyog sili. Sa kakutsara, lami kay paminaw sa lawas. Wala kang na-energize. A few moments later. Niyata karon diri sa naman sa Iligan. Isa sa pinakasikat kananan diri sa Iligan. So if happen na bisita mo Iligan, so bisita mo diri sa halang-halangan diri sa Mulikod. So amo nang gitimplahan, ibutag taba. Right. So mga unsa ta? Nang reklamo sila kay narang aftermath ha. Grabe kalami ang kahalang. Matod pag minard lami ko nung singot. Kami pa sa nagawsan ko nung. Padala mo sa kontrol. Makaya na kong bag. Nawag mo ba?
A few moments later. Di video ni ma'am, mangutana ko wagi ka na sayo kung pili aning tawanan. Wagyad. Wagyad ma'am. Pag panguyab nimo wagi kay kwan. Kina panguyab man lalaki at ubang mo ginawa no. Magsige ka na ano. Di sao na man ko video ko. Ana. Sao na man ko ma. What's your name ma'am? Kami nga tibok klase, sige po may gamati. Ay minay na natulitukaw, living pagamagan. May ganana ba? Bakit? Wala na ginana ba? Wala? Ilan na niya pagpanguyap. Sige, nagdugo. April. April man, ito na yung April. Pagsan doon. Kung pagsan, sige magkatawa. Kasi sa na ikaristingan yan. Hindi mo kung binawangan, Brad. Kani. Kaya bawa ka na itabo gabi eh. At atang reenactment sad. Ano sa ganito po ba? Nade ya, kan di ba? Bugabi. Oh, mo ko nagingon na hubog ka. Ito bugabi re. Langalang ma'am, tulukan on ana pa ko. Na sorry sir, gibadlong na pa sa pulis di rin video. Ana ni na. So pa ni lang ka. Niya ana binuhat sa Ginoo. Ato lang. Ba ni sud si Lopit ba, ngalang-ngalang mo kanon. Dala mi na. Ato, ano ba? Yo ato nga skin diyon ba. Ano mi na. Ini tinabot. Yung kainit yun. Skin dia. Kapugoy naman ba, Brad? Istorya, Brad. Unsa na may mga creamy ni mo, Brad? Lahi na magkay kag-tripping, Brad. Check in. Mag-vlog ka ba? Kana na mag-vlog. Oh, kanila. Bagay GoPro re. Dito sa helmet. Hindi, pwede. Dito mo simbahan. Kilid ba? Tawa na si ma'am. Sige rin katawa si ma'am. Man right. Ma'am, nga nang mga nursing sa una, sitsita na mo, magpaila na. Di ma'am, itag doon. Nga naman ma'am, baby. Mga nursing dito Oh. sa... Nga nung sa kadaghang maing laki, nga nung si Minard, mang yun mong gipili na mo. Tubak! Naman na diferensya. Mag-istorya, inana na mo pagpalit daan sa una. Atay kami sa... Oh, amin na dibigi lagi. Gi-driver pa, mo pili dala Oh. sa kitakan. Naam pa dito sa kanda, binyo. Di pa mo to, giniglik ko. Di pa mo to. Kaya left turn. Balik sa kitakan lang. Alam siya. Di ang kayo mo tanya. Left turn na Brad. Say nakaon. Niyaan na manon. Layo kay Kuya boy. Gibusinahan ng mga sakyanan dito. Goya gini mo Nard. Nagkabangis man ka Nard. Ulian ta na imong kwintas we. Ulian akong cactus. Ay cactus. Mana akong gingon. Magkuyog ba ang katawa ba? Ulang makita na. Logic mo. Perlo eh, palagi kita. Tayo palutan din. Katawa lagi na.
Tayo, marami na si Janisin. Kailan mo Janisin? Kinsa na? Wala, mga bad lagi mo. Abang pananahon sa balay kaya ang dating daan, the 7 days, sa to? 7 Sundays, mga godling ang mga kuan ba. Pero nga na, ma'am, ang sa inyong bation mo, agi mo sa una sa ayasit mo. Wala ra. Dili day mutual ang feeling day mabay dito. Sino ba kita na tagibate dito na? Nay gibati. So noro nagtanaw ba? Ganaan na sagdanan mo. Taman sa Sigsag. taman sa mawaan. So, taman sa mawala ko. Dito, tama dito. Ako sa una pangandoy gyud ako mag-nursing gyud. Akong pangandoy makasulob og puti nga sapatos. Pwede ra day magsulob puti sapatos no. Sag dili nurse. A few moments later. Daw mga kulungo. Johnny Sins. Nandito si Johnny Sins. May Tagalog ka, may Bisaya. Ang Bisaya. Giro. Kumusta man imong kasal, Brad? Kira kayo Brad. Okay ra. Nalaan ko grulon dito Brad. Ataya. Dito tayo. Guya di ba? Asa tayo ka nag-park? Eh, Tro, nandito. asa man to? Hello mga kulungo. Alright guys, nasa katubangan si Johnny Sins. Ay, girl. Hi girls, alright. Lahi, lagi na si Johnny Sins. Guys, mo ni Johnny Sins diri sa Iligan guys.